imong pagtuwad nakita ko inday. Abin na kog nag-vlog nangihi ka di ay. Imuha pang gipost ang imuhang video, ang Facebook na ni Mahong Angso. Sa tanan nga vlogger, ikaw ra ang lahi. Kay ang imong content sige rag pangihi. Buhaton ang tanan para lang mo viral. Bahalag makita na ang kanal. Sa imong pagyaka nilantaw ko inday. Nagtuo kog igo rakang nipahuway. Pero pag kaatay ang ihi ni buhagay, kakatag sa agas murag busay. Lahi na gyud karon ang atong panahon. Bisag unsa na lang gayud ang buhaton. Maayon lang unta ug dili makita, labi na gyud sa mga bata. Ingon sa Ginoo ako pagkagabi, kay nagabalik-balik na lang ko sa agi. Wala ko nasayod sa ang angay buhaton. Mubalik ba ko, muhunong ba ko, umupadayon. Ingon sa kakuyapon naku sa kakulba. Kay basig binuangan ko sa agta. Kung mulantaw ko sa unahan, wa ko'y makitaan. Bisag nagkurog ang tuhod, nisutoy kog dagan. Napunog na bangga sa basa, ngayuta na hapla. Naganto sa hapdos na pango sa sigig kadagma. Nisinggit ug tabang apan, way nakadungo. Hangtod nga nawala na yun ang akong tingog. Abi kung mamatay na ko atong higayon na. Tungod sa kakutas naglisod ko ginhawa. Ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung ako mo syagit mo sidlit sad ang akong ihi. Unya kalit may lipunal na kuupulan. Tungod kay damgura di ay ang tanan. Abi
kung mamatay na ko atong higayuna. Tungod sa kakutas naglisod ko ginhawa, ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung ako mo syakit mo sidlid sad ang akong ihi, unya kalit may nibunal na kuulan. Tungod kay damgura di ay ang tanan. Padayon sa imuhang pangdaot, tinuod nga pobre ko ay nahot. Tungod lang kay taas na ang imuhang naabot, ingnon ko nimo murag ilag ang pawot. Igo lang intawon kong naning kamot, wala man unta unang hilabot. Apan imong gilukdown ang ako ang kakapos, kay kamo taas ako na aras ubos. Apan kinitiman ni nga dili imo tanan, ayaw gyud ug yataki ang kinabuhi sa uban. Kay dili pariha ang kuyog sa kalibutan, basin og ako nasa'y paboran. Bisan pa ug unsa mi kalisod, wala mi giyatakan nga katungod. Kanang imuhang garbo ay palabig pataas, kay naning kamot ra intawon mig patas. Apan kinitiman ni nga dili imo tanan, ayaw gyud ug yataki ang kinabuhi sa uban. Kay dili pariha ang kuyog sa kalibutan, basin ug ako nasa'y paboran. Apan kinitiman ni nga dili imo tanan, ayaw gyud ug yataki ang kinabuhi sa uban. Kay dili pariha ang kuyog sa kalibutan, basin og ako nasa'y paboran. Apan kinitiman ni nga dili imo tanan, ayaw gyud ug yataki ang kinabuhi sa uban. Kay dili pariha ang kuyog sa kalibutan, basin og ako nasa'y paboran. Si Rikmar, karon nadakpan, kay siya kawatan, manok hiniktan. Dihang gi-interview ni Uncle Chito sa Muntina, wag yun siya'y klaro, mutubag sa pangutana. Si Rikmar ni Angkon, nga siya nadakpan, sulod na kuno siyas prisuhan.
iso si Rickmar, kay siya nangawat og manok. Irugi pagawas kay di daw sa kuog utok. Sa ilang interview ni Uncle Chito, si Rickmar ni Suol iyang tinunto. Ricardo ug Marivic mao daw iyang ginikanan. Maunang Rickmar kay gikumbine ilang pangalan. Grabe yun ka-aligri, programang chit-chat ato ni. Sige lang tagkatawa, mawala sa problema. Si Rickmar pangutan-un, dili siya lang taon. Ila na lang giundang kay si Rickmar murag buang. Grabe yun ka-aligri, programang chit-chat ato ni. Sige lang tagkatawa, mawala sa problema. Si Rickmar pangutan-un, dili siya lang taon. Ilan na lang giundang kay si Rickmar murag buang. Ang lawas mo giuran ra, magsulog kag panti ubra. Bisag na ay daghang tawo, mulagra na ang nagugdo. Ug kung na ay mga laki, mudayon kag kisi-kisi. Kana timaan nga bigaon ka. Unyag na kay makit-an, lalaki nga hitsuraan. Magpanilap, magpangidhat, musuol ang pagkaigat. Bisag na anay asawa, wa kay paki sa ilaha. Kana tungod lang kay bigaon ka. Pagkakatul, bisag ninyo, ikaw mo patul. Pagkaigwit, sugot raghin mong kabit. Kung may lain ka makitaan, o vibrate ang imong bugan. Murag yun kag dumagang manok, mubirig ug magpalabok. Wa gyud kay delikadisa, makaguba ug pamilya. Kana timaan nga bigaon ka. Pagkakatul, bisag ninyo, ikaw mo patul. Pagkaigwit, sugot raghi mong kabit. May lain ka makitaan, o vibrate ang imong bugan. Murag yun kag dumagang manok, mubirig ug magpalabok. Wa yun kay delikadisa, makaguba ug pamilya. Kana timaan nga bigaon ka. Bigaon ka, bigaon ka. Ipanganak ko sa kalibutan nga putot yun kaayo. Nag-edad nag-25 ang height mura pagkutso. Ibugal-bugalan ko sa mga taas nga tawo. Tawgon ko nila og putot ko di ba unano. Ngano kahang akong mama o papa puwerte mang tag-asa. Akong mga igsuon ang height pang basketballista. Ako ra ang bubo ngano kahang wala katubo. Nagsigi og kaon pero idadray ni dako.
Maong nangita ko og paagi nga mo taas, sa among balay maulaw na kung mugawas. Daghan na ko og giinom nga mga tablitas, pero wala gyud ni epekto sa akong lawas. Gitambagan ko sa suod nako nga amigo, inigabag ang tuig kuno ilukso-lukso. Mao kuno na ang palihi sa mga pandak, inig ka alas 12 mo ambak-ambak. Kay gustong mo taas ako ang gisunod iyang gisulti. Wala ko natulog kay naghulat sa alas 12. Sa gawa sa among balay dito ko nag-istambay, aron taas ug ambakan ni patong kuslantay. Pagka alas 12 perti na kong lukso-lukso, sa ibabaw sa lantay nga gabok na di ay to. Sa akong ka-excited wa na ko nakapantay, kahapit na di ay mahugno ang among lantay. Sa dugay na kong balik-balik ug ambak-ambak, ang saluga kawayan sa lantay kay nabuak. Anduhan na ko katiil nilusot sa salug, pagkasakita na ipit akong itlog. Pagka alas 12 perti na kong lukso-lukso, sa ibabaw sa lantay nga gabok na di ay to. Sa akong ka-excited wa na ko nakapantay, kahapit na di ay mahugno ang among lantay. Sa dugay na kong balik-balik ug ambak-ambak, ang salug nga kawayan sa lantay kay nabuak. Anduhan na ko katiil nilusot sa salug, pagkasakita na ipit akong itlog. Pagkasakita na ipit akong itlog. May lang unta o pili ni Mabi